Laing duha ka makawani sa Lapu-Lapu City Hall ang nagpositibo sa surprise drug test kagahapon. Samtang kadtong ubang mga empleyado ubos sa mayor's office nga wala makasumiter sa ilang urine samples, dungan nga nipaubos sa drug test. Karong adlaw ra usab gitagalan ang 192 ka mga kawani sa pagsumiter sa ilahang tubag sa notice to explain nganong wala kahatag sa ilang mga sample atol sa kinalit nga drug test. Ani ang report. Sa 273 ka mga personnel sa Clean and Green nga gipaubos sa kinalit nga drug test kagahapon, nakahatag og urine samples ang tanan, gawas lang sa duha nga nakuyapan ug sa usa ka personnel nga gikatahong nag-awol. Apan may usa gayud kanila kinsa usa ka job order personnel ang nasutang nagpositibo sa initial screening. Samtang dungan usab nga mipaubos sa surprise drug test kagahapon, ang ubang mga kawani ubos sa mayor's office nga wa makasalmot sa kinalit nga drug test ni atong Hunyo 1. Ug may usa kanila nga casual employee ang nagpositibo. Then I've talked to them. Niadto sa kanina sa office. And then they admitted nga nagamit sila. Ipa-confirmatory test gyapon ako. But even if kuan para lang yun to kuan. And then both of them ni-admit nga nagsabo sila last week. Ug kay karong adlaw man ang deadline sa pagsumiter sa letter of explanation alang ni atong 192 ka mga kawani sa nagkadiyang buhatan sa City Hall ubos sa Office of the Mayor nga duty ni atong Hunyo 1 apan wa nakapaubos sa drug test, ubay-ubay na kanila ang nakaduso sa ilang letter of explanation. As of 12 noon kaganiha, kapina sa 50 ka mga kawani sa City Hall ang nakasumiter. Based sa atong mga initial interview sa ilaha before nato sa drug test, kung personal appearance and judgment lang, wag sila nagamit. Only that they were not informed because mayor's office sila na-detail sila into other department. Una nang gipasabot ni Mayor Junard Ahongtian nga tumunglang niini ang pagsiguro nga usa ka drug-free workplace ang Lapu-Lapu City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.